Nagkabat og usa ka bilyon ang damage sa nahitabong sunog sa Mactan Airport. Duha ka bata sa lalawigan sa Sugbo gipangdala sa hospital human gipainom og tambal alang sa pagpurga. Laing rollback sa presyo sa diesel, gasolina ug gas ipatuman karong Lunes. Mga sakop sa Laglag Baryagang, panghipuson sa kapulisan sa dili pa magsugod ang mga APEC meeting sa Sugbo. Konsehal Marian de los Santos dili buhian sa Team Rama. May hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinatibukang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlawng Biyernes, petsa 31 sa buwan sa Hulyo, tuig 2015. Ako si Glenn Soco. Amo na ihatod ang mas sa iyong pagbalita, inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Duha ka mga bata na dala sa tambalanan human pangsakiti sa ilang mga tiyan. Human gipainom og tambal alang sa pagpurga nga gihimo sa Department of Health tibuok nasod. Gipasabot sa Provincial Health Office nga side effects ang mong simptomas kay walay kaon ang mga bata dihang gipainom og purga. Sama sa nitabo dito sa Zamboanga. Jinky Rusit, Sugin Limi. Nakasinati og pagpanakit sa ilang tiyan ug pagsuka kalibang ang duha ka mga tinunan gikan sa habagatang Sugbo human sila giingong nakainom sa tambal nga pangpurga gikan sa Department of Health. Gikumpirmar ni Dr. Cynthia Hinosulango nga ang usa ka bata gida sa Minglanilla District Hospital samtang ang usa didto sab sa Oslob District Hospital. Apan iyang giklaro nga ang nasinati sa duha ka bata posibleng side effects lang sa tambal ug di angayang alarma sa publiko. Kung nato yung bansahon ang detalyado, no? Kumutan mo sa mga leaflets o kanang ilang mga flyers na ginagibutang possible na mga side effects like gastric irritation, nausea and vomiting. Inana kay in particular kining mga tambal na pamurga ang iyang effect local to agyud sa although systemic sa siya sa mga dala sa atong dugo pero to agyud primarily sa ato ang tinai. Nagpadayon pa ang deworming activities sa kalungsuran ug wa nay nadawat nga laing report ang Kapitolyo sa pagsakit og tiyan. Apan mipahimangno ang Provincial Health Office sa mga ginikanan. Anything unusual, ipa-check up na yun, ipa-panes sa itong nurse, kay nurse man nato ang atong first line yun sa atong mga eskwelahan, no? Na ipatanaw lang yun dayon, then magsugod na ganing suka, kilanat ba karon, anything that ato yun ng tan-aon, ato yun ng Ang DOH mipahibaw nga dili expired ang mga tambal nga ilang gipainom ngadto sa mga kabataan. Jinky Rosit, News 5. Purgahon sa bunya ang mga preschool children sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Din 8 ka mga barangay ang himuong pilot areas. Ug aron di masubli ang nahitabo sa Zamboanga, pasabton og maayo ang mga ginikanan sa mga bata usa pa pamurgahon. Andrea Patenya, Sugin Limi. Nagpinirmahay og Memorandum of Agreement ang Mactan Cebu International Airport Authority, Department of Health ug University of the Philippines Manila alang sa war on worms kun gubat batok bitok. Tumong niini mao ang pagpurga sa mga preschool children sa mga pampublikong daycare centers sa 8 ka barangay sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Sa di pa ang pagpurga, mupahigayon usa sila og pagtuon kabahin sa mga klase sa bitok nga nag-infect sa mga preschool children pinaagi sa stool exam sa musunod nga mga buwan ug target nila nga mapahigayon ang pagpurga karong umaabot nga Enero. Giklaro ni DOH Undersecretary Vicente Belisario Jr. nga di angay mabalaka ang mga ginikanan sa mga bata kay dili expired ang mga tambal nga ilang ipanghatag. Iya sab gihimakak nga expired ang deworming tablets nga gipanghatag sa Zamboanga Peninsula nga maoy rason kung nganong naospital ang mga bata. Matud pa, dunay usa ka radio station nga unang mikatap sa balita nga nangamatay ang mga tinunan nga gipurga. What happened in Zamboanga City? Wrong information emanating from one radio station, one radio commentator, very irresponsible, telling the news that there were deaths related to the deworming. Of course, our regional office there verified no such deaths occurred.
Iyang giklaro nga ang nasinati sa mga bata sa Zamboanga, dili epekto sa poisoning, kundi normal lang nga side effects sa deworming. Hilabi na kung wa pa nakakaon ang bata. Ang side effects naglangkob sa pagsakit sa tiyan, pagkalipong, paglabad sa ug pagsuka. Note that the side effects are also manifestations of the worm infections themselves, even without treatment. So sometimes you don't know, is it caused by the worm infection or is it because of the treatment? If it is because of the treatment, no. And you have to help us explain this also in media. The side effects can be a sign that the drug is taking effect. Aron di na masubli ang nahitabo sa Zamboanga, plano nila nga sa di pasugdan ang pagpurga sa mga bata sa Lapu-Lapu City, pakanon usa sila. Ipaubos usa sa seminar ang mga ginikanan ug mga health workers aron pasabton sa proseso sa deworming ug sa mga side effects niini. Papirmahon sab og consent form ang mga ginikanan aron pagsiguro nga nakasabot silag maayo sa proseso. Importante nga mapurga ang mga preschool children kay ang presensya sa bitok sud sa lawas mao'y rason kung nganong hinay ang ilang pagtubo ug pagkat-on. We have actually found out that, and you may not know it, that many, if not all of our children actually have worms to the tune of something like 75%. And this was based on data. Human sa pilot barangays, plano sa MCIAA nga palapdan ang deworming project sa uban pang mga barangay sa tibuok Dakbayan sa Lapu-Lapu. Andrea Patenia, News 5. Gipatawag sa Police Coordinating and Advisory Council ang mga tag-iya sa billboard. Kinisubay sa mga kaso nga dunay mikatkat sa billboard. Gingong isolated case ra kuno ang maong mga panghitabo. Ray Pasaporte, Suginlimi. Gipasabot sa advisor sa Outdoor Advertising Association of the Philippines nga ang ilang billboard structures gibutang sa private properties ug ang tao nga wa na sa maayong panguna-una mitrespass. Matod nila, kadtong unang lalaki nga nikatkat sa billboard sa may General Maximum Avenue niadtong Hulyo 17 giingong nikatkat sa Coral, una pa nikatkat sa billboard samtang niadtong Miyerkules nikatkat yun sa building. Ilang giklaro nga isolated case lang ang maong mga insidente. Security was breached. So before you climb up a building, moagi kag mga tao or bisag na security guard. But what I'm saying is, I feel that these are isolated cases because Matud ni Solomon nga di mapugnan ang tao nga wa na sa maayong panguna-una nga buot magpakamatay bisan asa kini himuon. that anyone would entertain to commit suicide, we will do something about it, has to be treated. This is a health issue. One with an unstable state of mind is a health issue. Now, for Nagtuusab kini nga ang tao nga mukatkat sa billboard gusto lang mukuha og atensyon sa mga tao aron tan-awon og mahatagan og igong pagtagad. Giklaro niini nga ang mga tag-iya sa billboard di kinahanglan nga sila pa maoy mangita og measures aron malikayan ug di na masubli pa nga dunay mukatkat. Apan gipasalig niini nga mohimo silag pagtuon kung unsaon nila ang problema. Ray Pasaporte, News 5. Short circuit ang giingong hinungdan sa sunog kagahapon sa hapon sa arrival area sa Mactan, Cebu International Airport. Gumikan sa maong hitabo, dunay na delay nga flights kagahapon. Hinuon back to normal na ang ilang operasyon karon. Leslie Caminade Vistil, Suginlimi. Matod pa ni Lapu-Lapu City Fire Investigator Diomed Alburo nga ang panel board nga nagsupply sa UPS sa air handling unit ang nasunog ug nakahatag og baga nga aso sa arrival area sa Mactan, Cebu International Airport kagahapon. Katong maong panel board nag-supply to sa UPS nila. Maybe it is only designed for that UPS. Pero gitap nila ang aircon sa CAIR. Base sa kanang physical appearance, overloading. Di man ito ma-short. Kay okay short, pa-trip mo. Trip mo. Yeah, plus the fact nga dunay ni top. Matod sa tigpamaba sa tugpahanan nga kada buwan silang mupahigay og inspeksyon sa ilang mga air handling units, hinungdan nga natinga sila kung nganong nahitabo ang sunog. Wala tayo na-disrupt na flights, fortunately. Ang tanan nga palaka ang departing flights, business as usual. Ang na-hold lang nato for a bit were the people who are arriving. Kaya diri man sa arrivals ang problem. Now, the moment the alarm was triggered for precautionary measures, we requested the passengers at the
pre-terminal ay kanang diri sa the check-in to evacuate just so to not to compromise anything kay asuman siya. Gihold una ang mga pasaherong nangabot og mga 20 minutos ug gipasabot sila kung nganong nalangay. Diha na sila gipagawas paingon sa arrival area dihang inanay na nga nahanaw ang aso. Ingon sa nasunog daw. Pero dili daw siya ingon nga ning kuan jud kayo aso lang daw. Please sila li pangutan na palihan. Pila ka minutes mo like na hold ma'am? Not even 10 minutes, 20 minutes kay nagkuha kami sa mong luggage lang pero okay naman may. Back to normal na ang operation sa tugpahanan karong adlaw bisan og guba pa ang pipila ka mga air conditioning units sa pre-terminal international departure area. Mao nga nagbutang na lang sila og electric fans aron dili kayo alimuot. Gimakak sa GMCAC nga miabot og 1 ka milyon ka pesos ang danyo sa sunog, sanglit mga kabliraman ang naapektuhan. 5 ka local outbound flights ug 1 ka international outbound flight ang na-delay og 25 minutos ngadto sa 1 ka oras kaghapon. Nangayo og pasaylo ang GMR Megawide Consortium Airport Company Management sa nahitabo ug mipasalig nga gibuhat na nila ang tanan aron di na kini masubli. The measures we're doing now is to ensure that everything is operating within its capacity. And our our engineering team are always on top of these things to ensure naatay usual nga monitoring. Leslie Camina Divistil, News 5. Nahimong dinapit sa Provincial Search and Rescue Summit ang Rescue 5. Din mi believe si Paulo Bediones sa katakos sa mga sugbuan ng first responders dihang ilang gipakita ang ilang mga abilidad. King Perez, sugin nimi. Nahimong dinapit ang Rescue 5 sa Kapatid Network alang sa tulo ka adlaw nga Provincial Search and Rescue Summit nga gipaluyuhan sa Kapitolyo. Atol sa mga exercises nga gihimo sa Boy Scout Camp sa may Barangay Lahog, may obserbar sa maong kalihukan ang Rescue 5 pioneer nga si Paulo Bediones. Mibilib kini sa kaalam sa mga Cebuano first responders. Matud nini ngadto sa mga search and rescue teams nga ipadayon ang pagkat-on sa epektibong pamaagi kung dunay katalagman o emergency. Hanghang ako sa lahat ng mga rescuers dito. Yung mga kapatid natin mga Cebuano, talagang yung knowledge nandun eh. Yung knowledge and the passion is there. So, talagang may engganyo kang makinig at matuto. And hopefully, pag dumating nga ng panahon na kailangan i-apply yun, magawa naman sa tamang paraan. Gilaong ni Bediones nga mosustain sa Cebu Provincial Government ang ilang paghingusog sa Disaster Risk Reduction and Management sama sa mahimong annual ang Search and Rescue Summit. Ug mahisama sa Rescue 5 nga mobisita og mga elementary school sa nasod aron matudlo ang disaster preparedness. Hindi lamang sa panahon nga ng sakuna kailangan ng ganong klaseng pagresponde. Simpleng aksidente, isang vehicle pile-up, mga iba't ibang mga nakikita natin mga nangyayari sa daan. Hagit sab niini nga mas i-prioritize sab ang SAR sa mga LGUs ug private sectors. Ang mga pamaagi sa Disaster Risk Reduction and Management ilabi na nga gipanglantawan nga mahitabo ang Big One o ang kusog nga linog nga mo'y rason sa sunod-sunod nga mga simultaneous earthquake drill sa nasod. Dugang niini nga angay hinumduman sa mga LGUs nga maplano na daan kung unsay himuon sa unang 30 minuto humansaw sa katalagman. Maghimo sab daan og communication plan ang matag miyembro sa pamilya. Sanglit crucial ang komunikasyon atol sa katalagman. Buksan natin ating isip na hindi man natin nararanasan pa, mas maigi na handang-handa tayo at walang masama, walang mawawala sa atin kung over-prepared tayo. Mas maganda pa nga yun na over-prepared tayo para pagdating ng panahon na hindi natin alam kung kailan, pwedeng bukas, pwedeng next year, at least malalabanan natin kung ano man sa kung darating. King Perez, News 5. Gusto nga na maligya og shabu sa mga trabahante sa Tamiya na sikop sa kapulisan sa Marigondon kagabi. Ryan Sorote, sugin nimi. Tulok ka adlaw nga nalangay ang bypass operation sa Marigondon Police Station batok kang Bobby Gabutan sa San Isidro sa Barangay Basak, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ging di kini mamaligya sa mga tigamitan og drogas nga di niya kaila kay mahadlok nga badakpan sa pulis. Sa duha ka semana nga pagbaniid sa mga pulis ilang namatikdan nga sagad sa mga upalit og shabu ni Bobby maong mga trabahante nga pulos nag-uniforme. Diyang nakakuha og uniforme ang mga pulis nga ilang gipasulob sa ilang asset na palitan yun si Bobby og nasikop kagabi. Di sila maghatag, di sila magtransaksyon, balibad sila. Kundi kaila.
Mauto nagpatisguys ang tropa. Giulagway nga level 2 drug pusher si Bobby, kinsa miangkon sa illegal nga negosyo aron dunay pangonsumo ug masuportaan ang iyang bisyo sa paghitid sab og shabu. Kausa sa usa ka semana kini nga moangkat og shabu sa barangay Dulo Fatima sa Dakbayan sa Sugbo, nga subayon pa sa kapulisan kung tinuod kay posibleng gikan na sa Lapu-Lapu ang iyang supply. Magamit kaya. Gamit usahay. Dili ka. Unsa man yung pagpalit niya? Ikaw mo adto or ikaw Ako mato. Duha ka medium pack og 7 ka gagmayng pakete sa shabu nga mobalor og 70,000 pesos ang nakuha gikan sa subject. Nagkamuritsing og napangos ang ginakman diyang midagan og na-corner sa mga pulis. Nidagan siya. Naglinayugay ganiya. Kay mga di yun mong patakop. Mauto nga na corner sa tropa ganiya. Ryan Sorote, News 5. Ipasalig sa kapulisan nga madakpan ang 7 ka mga suspect sa Laglag Baryagang sa di pa mangabot ang mga bisita alang sa APEC meetings. King Perez, Suginlimi. Sure that instruction to my chief intel that before APEC comes, mauli na sila. Usa sa mga suspect gila sa Waterfront Police Station nga si Jamboy Tagon. Kinsa gipasakaan og kaso human madakpi nga naglaglag barya sa usa ka jeepney adtong Abril. Apan nakagawas kini sa prisuhan, human nakapiyansa sa iyang kaso. Mipasalig mga pangulo sa kapulisan sa Lapu-Lapu City, Armando Radok, Mandaue City Police Mariano Natuel Jr. ug Cebu City Intelligence Branch Head Romeo Santander nga madakpan nila ang mga suspect. But eventually we have the identity already sa grupo, sa Laglag Barya, Laglag Susi. And there will be a lot of coordination between the respective city offices. So hoping lang by July, before the APEC starts, siguro we will be utilizing them. Ang aking instruction, ASAP, as soon as possible. Then, why should I have to wait for APEC? If we can do it today, do it tomorrow, do it. Pahingusgan sa pulis sa mga foot patrol aron masumpo ang modus sa maong pundok. Regardless of whatever the modus is, this is how we present it, whatever the modus is, the mode of operation. Is we say if we talk about any delegates or member of the party of this delegates will become a victim of even a simple case of death. It will have a very big negative impact to the public perception, especially to the reputation of cities and of course the Republic of the Philippines. King Perez, News 5. Kapulisan 90% na nga andam alang sa APEC meetings. Din doon na sila yung mga contingency plans. Andam na sabang energy sector ug ilang gipasalig nga way mahitabong power interruptions atol sa maong dagkong kalihukan. Jinky Rosit, Suginlimi. Ang pag-abot na lang sa mga gipangayo nga kahimanan sama sa mga sakyanan ug additional police deployment mo ikuwang sa preparasyon sa kapulisan alang sa Asia Pacific Economic Cooperation meetings dinhi sa Sugbo karong Agosto. Mao nga bana-bana ni PRO7 Regional Director Prudencio Tambanias anaana sa 95% ang ilang preparasyon. Mahimong full alert ang PRO7 sa semana kundi himo ng APEC Summit meetings nga tambungan sa libuan ka mga foreign delegates karong Agosto 24. Giklaro ni Banyas nga nagpabiling layo sa hulga sa terorista ang Central Visayas human migawas ang spekulasyon nga terrorist attack ang nahitabong fire alarm sa Mactan Cebu International Airport kagahapon. Fire was that there was an overloading in the control panel leading to the uninterrupted power supply ng MCIA. Sa Cebu City, gitugyan sa kapulisan ang responsibilidad sa pagpanghipos sa mga libod suroy sa DSWS aron malikay nga mareklamo sa pamaagi sa pagdisiplina sa mga libod suroy sama sa nahitabo ni Kani Police Station 2 Chief Will DiMarcio. GO is directly to the DSWS na lang. And hindi namin magtataka mo, it might be lang. But eventually, on our part, is we'll be dealing with the parents naman.
Gi-identify sab ni Mandawi City Police Director Mariano Natuel Jr. ang posibleng hulga sa APEC Summit sa ilang area sama sa sunog, bomb threats ug flooding humanwa panahuman ang mga proyekto sa DPWH sa ilang lugar. Kung mahitabo nga bati ang panahon atol sa APEC meetings, dunay contingency plans sang kapulisan sama sa pagbalhin sa venue. Preparado na sab ang Department of Energy alang sa ilang partisipasyon sa APEC Energy Ministers Meeting karong Oktubre 13. Lakip sa ilang preparasyon, mao ang why power interruption nga mahitabo samtang paygayon ng usa ka semana nila nga Energy Ministers Meeting. Malaumo ng DOE nga pinaagi sa maong meeting doon na sila'y makatunan nga bagong teknolohiya nga mahimo nilang magamit pagpalambo sa energy sector sa nasod. Cebu is one of the fastest growing economy in the Philippines. That's why you have several gas stations here. That's why your gasoline, diesel are cheaper than anywhere else in the Philippines except Manila. And that's why your neighbors are angry with us because bakit mahal kami kaysa Cebu. The Energy Working Group through the airport will be engaging the services of an agency or entity to do the feasibility study for those programs that they have yet to do and maybe find financing for those programs that they have lined up. Jinky Rosit, News 5. Di makatambong si Cebu Governor Junjun Davide sa kasaulugan sa kasumaran sa ika-446 founding anniversary sa lalawigan sa Sugbo nga buksan karong Lunes kay mularga kini ngadto sa Japan alang sa final presentation sa pagtuon nga gihimo sa Toyo University dihang nibisita niadtong buwan sa Pebrero alang sa posibleng public-private partnership kun PPP. Gitakda sab nga makigtagbo ang gobernador sa JICA alang sa pagpalambo sa Metro Cebu Development and Coordinating Board. Sa iyang pagkawa sa Kapitolyo, si Vice Governor Agnes Magpale una mao'y musilbing acting governor sud sa napu kaadlaw. Global PPP Forum mo sa Tokyo, Japan. So, si Gov, muhatag siya og reaction sa presentation sa Toyo University. Kasi ang Toyo University mo na center sa Asia PPP. Ipaygayon na karong weekend ang Ironman Triathlon. Una ang Iron Kids karong Sabado ug Ironman karong Domingo. Andrea Patenya, Sugin Limi. Bitbit ilang mga bikes, nag-abot-abot dinhi sa Mactan Cebu International Airport ang mga participants sa Ironman 2015. Gisugat dayon sila ug maanindot nga sayaw. Miabot og 2,618 ang Ironman participants ug sa unang higayon, sold out ang slots alang sa Iron Kids. Kung niadtong miaging tuig kapin 40 lang ka mga nasud ang misalmot sa Ironman, karon miabot na og 52 ang nagkadaiyang nationality sa mga participants. Sa 2,618 triathletes, 1,900 niini ang mga Pinoy ug kapin 300 ang mga Sugbuanon. Gipasigarbo sa organizing committee nga karong tuiga, mas daghan ang mga pro triathletes nga mga pil. Dunay tulo ka categories ang Iron Kids Triathlon ug mang adlawa. Kini mao ang race category, play category ug relay category. Igrupo sab sila base sa ilang age bracket nga mausay basihan sa distansya sa ilang paglangoy, pagbike ug pagdagan. Karong Domingo, alas 4 sa kadlawon mubukas ang breakfast station alang sa participants. 6:27 a.m. ang gun start alang sa male pro triathletes, 6:28 a.m. alang sa female pro triathletes ug 6:30 a.m. alang sa age groupers ug relay participants. Musalmot sila sa 1.9 kilometer nga swim course, 90 kilometer bike course ug 21 kilometer run course. Nipirma og waiver ang tanang participants apan nanawagan ang mga organizers nga siguraduon nga anaa sila sa maayong kondisyon aron malikayan ang mga aksidente ug health problems sama sa kamatayon sa usa ka triathlete nga misalmot niadtong tuig 2013. But the thing is, nobody really knows what's happening to your body eh. Diba? So maybe there's something there na hindi mo alam. So, ang masasabi namin, nasa participant talaga yon. Alam nila kung ano ang pinapasok nila. Nanawagan usab ang organizer sa mga ahensya sa gobyerno nga paspasan ang pag-ayo sa Plaridel Street nga agian sa mga bikers aron di na masubli ang nahitabo kaniadto nga mikanaog ang rating sa maong lumba tungod sa bati nga dan. As you know, the bike course is basically the heart of the event because people spend
4.5 hours in the bike. So if the bike is an unpleasant experience, that is what they will stick in their mind because they've been there half of the time on the bike. Diba? And last year, masikip, mabako. So this year, nagawa na yung sa Osmeña. Hopefully, increase na ulit ang ating rate. Meron tayong konting problema sa Plaridel. Matod sa Pag-asa, mapanganuron nga kalangitan ang masinati inig kabuntag sa Sabado ug Domingo nga dunay posibilidad sa pag-uwan apan adunay thunderstorm sa hapon ug gabii karong weekend. So ang imong babawan, if ang dugdog nga madungog nimo is coming from different directions, layo ang yung nahimutangan sa thunderstorm. So less chance kang maigo directly. Because the sound of the thunder is bouncing into the air, tungo siyang kalayo, producing scattered sound. Pero kung ang imong madungog, labi na makita nimo ng kilat, nagduhapit na magdungan ng thunder at saka lightning, that would mean that ang location sa thunderstorm is less than 1 meter away from you. So very dangerous pwede kang maigo. May pahibawang organizers nga posibleng ipostpone nila ang pipila ka bahin sa triathlon kung ugaling muuwan og kusog alang sa seguridad sa mga partisipante. Apan padayon ilang pag-ampo karon alang sa maayong panahon karong weekend. Yung Naga kasi meron isang tayong triathlete na priest na siya yung lagi nag-officiate ng mass natin. So we told him to please pray walang rain. Second, we are doing the usual egg offering in the Carmelite monastery in Cebu and in Manila. Pero in the event na talagang mahirap, kunyari, maaga-maaga, kunyari, 5:30, todo umuulan, we have the authority, of course, parang kakausapin natin yung mga tiga-Ironman, pwede natin i-cancel which part of the race we feel is not safe. Dunay tropical storm nga gimonitor ang Pag-asa karon nga posibleng musud sa par ug mahimong typhoon karong Agosto 5. Tungod kay kapin 2,000 kilometers pa ang gilayon niini sa par, di pa kini makaapekto sa Ironman triathlon. Sugod alas 4 sa kadlawon, siraduan ang pipila ka mga dan nga agian sa triathlon. Manukad kini sa dakbayan sa Lapu-Lapu padung sa Mandaue ug Cebu City hangtod sa may utlanan sa Talisay City sa SRP. Miawhag ang mga nagduma sa traffic nga likayan ang mga dan nga agian sa triathlon. Nanatay gi-deploy nga mga enforcers dito ready na karon ga dry run sila para sa dako kay nga event. Andrea Patenia, News 5. Lain nga rollback sa presyo sa fuel gikatagdang ipatuman sa mga oil companies sugod karong Lunes. Matud sa officer in charge sa Department of Energy, Zenaida Monsado, miubos ang oil price sa world market. Dili pa nila matino kung pila ang pagmeno sa presyo sa gasoline, diesel o kerosene samtang LPG gimeno sa naog piso matag kilogram. Iyang giklaro nga ang rollback di tungod sa sona ni Presidente Noynoy Aquino. Unya ang demand dili kay dako. Daghang supply especially because ang Iran ug ang Western nations have agreed nga ni-agree na ang Iran nga magpa-inspection siya for nuclear activities. So ang Iran na prevent King Rama mipadayag nga dili buhian sa ilang lineup si Konsehal Mary Ann de los Santos. Bisan mipadayag kini nga dili mosandig sa usa ka partido karong umaabot nga eleksyon. Ray Pasaporte, Suginlimi. Wa mawadi og paglaom si Mayor Michael Rama nga maapil gihapon sa line-up sa Team Rama si Konsehal Mary Ann de los Santos. Nasurpresa si de los Santos nga giapil siya sa Team Rama bisan mipadayag kini magpabilin nga independent sa iyang pagdagan sa umaabot nga eleksyon. Sa pangutana kung gusto gyud magpabilin independente si de los Santos, tubag ni Rama, I do not have to be making judgment now because days are so important, month and year is only 2015. 2016 is still to come. My philosophy until it's over, it's not yet over. matud sa mayor, apil na sa history sa Team Rama si de los Santos, hinungdan nga di niya kinibuhian. I have talked to her past and I've been talking about, but of course I wanted to see her, but opportunity may not be available. And I have to make my pronouncement. And that is my own pronouncement as head of the party. Dili pa kumpleto ang sa pasiunang line-up sa Team Rama. Ug usa sa posibleng mudagan ubos sa ilang partido si Randy Navarro.
Randy. Randy is still part because he had a covenant with us. There seems to be a plan, Mayor, na he will be running for councilor under BOKP. I do not want to think about the other party. I'm thinking of consider him and join with the survey. So that Ray Pasaporte, News 5. Sayo nasab nga naglakaw-lakaw sa kadalanan sa dakbayan sa Subo si Cebu City Mayor Michael Rama uban sa pipila ka department heads o private sector aron masuta ang sitwasyon sa mga sidewalk nga nakabalda sa agianan sa publiko. Mubalik si Ray Pasaporte. Sa may barangay Lahog ang unang destinasyon sa grupo ni Mayor Michael Rama. Din usa ka money changer sa eskina sudlon ang nilapa sa sidewalk ug buot niya kining pakuhaan ug gamay. Ipaguba sab niini ang Center Island sa may GY Square nga naghatag matugpa og biligro sa mga motorista. Ilabi na panahon sa kagabhion, mga iyang gimanduan ang executive director sa Sitong nga himuan kini og pagtuon. But when it reaches that corner, it's going to be a problem of congestion. Ang marching order ni Mayor karon iya man tong giklaro ganiha nga iyang ipatangtang ang island. Na siya gi-quote, an island in the evening is a death forthcoming. So, tanaw niya nga delikado kayo ang island panahon sa kagabion kay dili man na-reflectorize. So, iyan ang ipatangtang ang among buhaton sa Cebu City Traffic Office kay among tun-an uban sa mga traffic engineers o urban planners ug unsaon paghimo nga roundabout na ang mupuli sa mong island. Ngayon dapita ko pang kahoy sa middle of the road. So sige na sa exulting, the trees really belong on the sidewalk. Pero sa center mo magkagubot pa. Pero tanawin sa nato ang practicalities. Nakaninutan ni Mayor kay maminaw mga siya. So after our walkabout, mo propose na ang civil society. Milaho sa Dan St. Pope John Paul II, ang mayor diin na sayran nga gikan sa flyover sa may Archbishop Reyes hangtod sa IPI. Tulo ka punuan ang buot niyang ipakuha. Samtang tulo ang duol sa may seminaryo ug laing tulo sa duol sa ganghaan sa IEC Pavilion. Buot sa mayor nga i-earth ball ang 11 ka mga punuan og ibalhin sa Center Island nga habig sa Mabulo nga dunay bakanti. Gimando sab ni Rama nga kuhaon ang Center Island sa atubangan sa Pavilion ug buhatan ug agyanan alang sa musod nga sakyanan atol unya sa International Eucharistic Congress. Pakuhaan sab niini ang Center Island nga dunay intersection aron flowing ang dagan sa mga sakyanan. Iya sa palimpyuhan sa mga telcos ang mga wires. Matud ni Rama nga nagaistorya na silang DNR Secretary Ramon Pahi alang sa maong katuyuan. Gani iya na kunong gipada ang suwat nga gipangayo niini. Already had, I wish I would just make a follow through. It was being sent with Secretary Pahi. I had a meeting with Secretary Pahi weeks ago, or 1 week ago, 2 weeks ago. And he said to us, send me a letter. And that would make it faster. Bringing it down here, bringing it up, and then up, going back. So it will be going up, going up, going down. Why don't we go? Ray Pasaporte, News 5. Attorney Georgia, let's welcome our participants for Ironman. Ironman. Good luck to all the athletes tomorrow for the Iron Kids also. Iron Kids tomorrow and on Sunday ang Ironman. no? Good luck and stay safe. And also, let's pray for good weathers. Hopefully. No? And may it be the best for Cebu and another staging of another successful event. Yes, that's true. Maugkad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Daang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!